Diyos. Bisan pagmuli karon muday ka. Mukanta ka. Bisan ato kasi panimalay mukanta ka. Na kay cellphone subayan ang mga kanta ng Kristohanon. Why? Kay mao ni ang pakig-fight nato nga without fighting. Dili pinaagi sa atong emosyon. No, kay naman. Kada adlaw kung ingon battle ni. Unya kada adlaw do na kay giproblema. Kada adlaw do na kay gibugaton ng idala-dala. Inya usahay ang atong pakigubal sa atong gibugaton sa atong problema. Mura man tag atong kasuko moy atong kuanon. Kanang mga tawo nga sa palibot moy atong alahigon. Sayop ang atong kaaway. Sayop ang atong pagpig-away. Instead nga mag-away ta, muday ta, i-rebuke nato ang buhat ni Satanas, kani man nga sa palibot moy atong kontrahon. Kaning naa sa ato ang panimalay moy ato ang kontrahon. O naanagay tay kabugaton, ialahit po nato siya para mabugatan po siya. And this is dili mao ang ato ang pagpagig-away. That's why nabugatan gyapon ta. Kay dili man mao ang atong pakig-fight. Fight without fighting. Praising ladi ay number 1. Dako kayo nag-impact ang praising kanang pagdaig. Kay ang tulo ka lugar nasod nga nakik-away sa Israel, wa sila nahimo. Kay kaning mga tawhana sa Israel nag-praising ra. O kabug-aton to nila tong tulo. Amon, Moab, Idumya, kabug-aton to nila. O dapat mabalaka sila, magproblema sila, mabugatan sila. But through praising kanang pagdaigra, naikagaan gihatag sa Dios nila. Naman, nganong praising ra tong himuon? Dili man ikaw ang makik-away. Si Lord ang makik-away. Sa imong battle kada adlaw, kada imong problema, imong kabugaton, balatian, tanan imong struggle sa imong kinabuhi, dili ikaw man ginuntay dapat magig-away na. Ang imo ra magginutang bulaton og ako, praising na gyud. But kita ang nakig-away og murag kita ang ni kuan ba nangarasti, kaya na ako ni. Bisag wa ko'y awit-awit, kaya na ako ni. Wala ka to na kaya. Tanawa ba daghang nga distansya sa Ginoo? Tanawa, daghang kay nga distansya sa pag-alangad sa Ginoo. Kaya ang ilang pakig-battle, ang ilang pakig-away sa ilang kontra dili mao. Nag-lead ang ilang emosyon mo ilang ipatunyangan. Sa emosyon ang patuyangan nato. Naunta praising ra. Kabantay ka na magdaiga mawala imo ang kalagot. Nakasulay baka dahil nga naglagot unta ka nawala ha? No? Kanang gisapot unta ka, nya nagdahil ka nawala pagkatiud-tiud. Naunta kay kabugaton anang adlaw, na kay gimulo anang adlaw. Unya imurang gikanta imong gidaig pagka abta mga 3 ka oras duha ni balik na og kagaan ang imong kinabuhi. Si Lord man gyud nagfight, dili ikaw. Praising ra man unta ang tuang himuon pagdaig. No, munay pakig-away, munay fight nga without fighting. Kana bang dili ikaw ang nakig-fight? Ikaw ba rin nakig-fight ana? Hindi man. Di ba? Ang Israelita, sila ba rin nakig-fight? Di ba si Lord man ang naglibog sa tulo ka nasod? Si Lord ang nakig-fight, dili ang Israelite. Gilibog sa Ginoo samtang nagdaig sila. Oh. So ikaduhay gisuon nga fight without fighting, kanang mas sinugtanon kita sa Dios. No? Musugot kita sa Ginoo. Kanang verse 7. Busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang iyawa ug mudagan siya. Mauni ang pagsukol nato ni Satanas, ang pag masinugtanon ra sa Ginoo. Now, kabantay mo nga dunay gisabingay si Jesus nga gilain niya ang kanding o karniro. Ang mga karniro mao tong mga madaugon, apan ang kanding mao tong mga mapildihon. Unya usahay ang atong kinaiya nabilong sa kanding nga dili mo sugot, dili mo masinugtanon sa magbalantay. Ang karniro masinugtanon yun na siya. Apan ang kanding, kabantay kas kanding. Sulay ko tagbuhi og kanding. Ukti ng kanding, uya guyura.
Di ba? Duha ka buktil ana itukag sa yuta. Samtang magkuyod ka. Unya samtang imong pugso na sa kuyod ng kanding igsoon. Katong duha ka tili ang giana sa yuta, yang liog iya pa nang ana para mas di gyud ka kabiran niya. Na ay mga Kristohanon nga ang ilang pagsugot sa Dios murag kanding. Nga birahon sila sa Ginoo, birahon sa pulong sa Dios. Manukag Hinoon, waana Hinoon. Sayo ang atong pagpag-iaway. That's why Kristohanon dili victorious. Nagihapoy na itabo nga dili victorious ang ubang mga Kristohanon. Bisan pa ni-claim sila victory. Apan sa dihang ni-act na, sa dihang moingon na ang Dios mo ni buhata, manukag. Kanang duha ka buktiil, anak dito syuta. Unya bisag huktan pa sa pisi, di gyud mabira. Kay mulugnot ko sa iya. Muna'y kinayas kandi. Munang gilain ni Jesus in the last days, gilain niya paghukom niya. Gilain tong mga kanding. Kay katong mga kanding, dili man to mo sugot sa Ginoo. Dili man to manis masinugtanon sa Ginoo. No? Unya, napagilain kinayas kanding. Nga gawas nga manukag siya, niya, imo na pong paunhon, kay kanang manukag siya, mang ikaw mo'y naguna, imong guyuron siya. Manukag siya. Di mo rin makayong kang di man nimo unot, pero sulay pauna. Kanang ikaw na maulahi nga siya mo'y pauna, di ba maglugnot na puna siya. Namunay kinayas kanding. Nga mudalagan mo siya kusog kayo, nga ikaw kung mataral na punawang ka. Kabantay ka na? Mataral na punawang ka, nga sapayan pa lang yung pagdalagan, o musupay sa tinuod na dalan. Nga magdalagan siya kay para buy-anin mo ang pisi. Magdalagan na siya bisang asa na umuhugot na yung pisi dito mo tuyok siya sa pagdagandagan. Kaya aron ko siya magabuhi. Dahil mga Kristohanon nga ang ilang pagmasinugtanon sa Diyos, muragin ana ang style. Kung dili na mabuyagan, hala mag-una po. Magkuhan mo siya siyang plano. Nga dili plano sa Diyos. Ang iyang pagsugot, mura yung kanding. Kay birahon sa pulong sa Diyos, masultihan sa pulong sa Diyos, dili mo sunod. O niya, imo ng tagaag freedom, sige, ikaw na, ikwata na. Ikaw na, mag-una po. Biyaan mo ka. Na ikaw mo'y nagkuyod, biyaan mo ka. Diba? Dapat, mga Christian, pariyutas karniro, nga itong pagkamasintanon sa Diyos. Nga naman, lisod na itong buntugon sa tanas kung dili ta masintanon sa atong commander. Walay lain na itong chief commander sa atoa, ang Holy Spirit. O dili ta mo, dili ta mo uyon sa Holy Spirit, na mubulag ka. Diba, diya sigira igsuon, isa may matuman diha, kung magira na daghan kayo mong sundalo. Diba, mag-agad ka sa mando atong leader, katong chief commander nila. Umiyan tong chief commander mo, sayja, dito. Wala na nalikramo tong mga sundalo, nga di ko kayo, daghan kayo. Umiyan tong chief commander, stop. Hunong na sila. Gisabutan naman nila. Nga ato ganitas gira, usara katingog atong sundon. Kanang uban diha nga dili leader, dili to sila mo'y malampaw sa leader. Katog yung leader mo ilang, no? Ubi may kaman, wala ang kanang leader sa mga army. Nya, kisa may atong leader, Holy Spirit. Siya ang leader nato. Nya, usahay mag-unata sa Holy Spirit. Nya, usahay po maulahi ta sa Holy Spirit. Usahay guyuron ta sa Holy Spirit. Usahay manukag ta sa gisulti sa balang espiritu. Nya sa dihang tagaan na butag freedom, kita na pud maguna sa balang espiritu. Mura bag niadto ta sigira nga usahay magunang commander paulahi ra ka. Patay ka sa gubat.
kung dili ka mosunod sa mga batalyon. No, kay tapulan ka o hadlukan ka. No, unya, o magkuyog na po dito, mo yung tong commander nga, diri na sa ta. Unya, gubiya ka, maguna ka sa commander. Patay gihapon sa gira. Dapat, ang atong pagka, kanang masilutanon tas Ginoo, mag-agad ta sa balaang espiritu. No? Bisan sa ato ang pagkinabuhi ng Kristohanon, ngano gidugay na nga kung mawalihan ta, usa pa ta mo apply. Unya og dugay-dugay na, balikon ra gihapon nato gihimo ang atong gihimo nga mao nato giwalihan at ato. Mao ginay sakit sa mga Kristohanon. Humana walihin di hinulsol na siya. Gideliver sa Ginoo, hinulsol man siya. Apan pagkadugay-dugay, mao ra gyapon buhaton ang katong gibuhat niya una. Sa atong pagka lahi ang atong pagka masinutanon sa Ginoo. Lahi ang atong pagsukol sa yawa. Nya mao ra ba guni ang verse 7? Mao ra ba guni ang pamaagi nga mudaog ta, kanang mudalagan sa tanas, kanang masinutanon ta sa Ginoo. Mao ra gyud. Kanang ra gyud masinutanon ta sa Ginoo. No? Nya social media nato. Kapila ra ta walay social media. Pero ngano ginagaway na dako yung time social media. Bisa kapila pagkawalihi o padaki mong time sa Ginoo. Pero kabantay kang ano gyud. Nakapangutana ba ka na si mong galingon? Ngano gyud na dako mong yung time sa social media o mas kapoy naman ang ampo o basa. Kaya ang atong pag masilutanon sa Ginoo murag kanding. Muuna mutukag. Muuna mutukag. Dili ta pa palit sa Holy Spirit ba? No? Mo palit ra ta kadjut. Karon kay nakanong ta, ani kuli okay kayo. Sige manganta to ta kay mo madingon. Adungga na to ni. Ampo. Uy, pagka-after mo tulo ka adlaw, 5 ka adlaw. Gikan sa 5 minutes ampo, nagkagamay 4 minutes to, 3 minutes sunod adlaw. 2 ka minuto hangtod nga tunga na las minuto. Pana, hanto nawala. Sa istorya pa, mura siya gabon. Pakita ra kadto dahil nahanap. Na, inana ba itong pagmasinugtanon sa Diyos? Pero social media, tingala ka. Bisan pa o social media, dili ta. O bisan pa social media, buyagon ta. Pero magkadako hinunin mong time. Mantay ka na? Gibuyag na kaspulong sa Diyos, iwalihan ta. Pero magkadako hinunin ng time. Kani hinong buyagon na spulong sa Diyos, para kayo mong tao tayo, magkagamay hinuon. Tinood? Tinood. Kaya atong pagkamasilutano, kanang pagsugot na ito sa Ginoo, doon ay pagkakanding man. So magkadako ang social media. Karon okay pa ni Ron ni uli. Kay nakanog tas pulong sa Dios. Okay, dako-dako ang time. Kay nakanog man. Pag after ini one way, na ang social media na bali nakuha. Pagkunhod-kunhoran pa ni Ron ni uli. Nawalihan ta pastor. May rapor kay walay connection kayo. Sakto kayo kay tumong sa walin pastor, mga connection kayo. Hinay ang signal. Pamor na rin. Hala, pagkusog og signal pagkasunod adlaw sa simana. Pirti ng pagkataasag time. Full day sa social media. Na? Inana ba ito pag masinugtanon sa Diyos? Kung inana ito pag masinugtanon sa Diyos, munang ayag question sa Ginoo kung naa kay mga sitwasyon nga bugatan kag maayo. Ayag question na imong pag-alagad. Nganong sa manin, nag-alagad ko 20 katuig, 10 katuig, nganong manginani ko, ang gyud ko na deliver ani kinayaha. Naay problema sa atong pagsugot. Kay kani pag masinugtanon sa Dios, mo ni say fight without fighting. Karon ang naitabo, kita mo'y nakig-away, kita ang nakig-fight. I-fight nato ang ato ang time.
Karon ini uli i-fight mo nato na itong time. Bang! Yes, Satanas po kaandam po time para sa social media. Okay ra. Ana Satanas, okay ra. Okay, bago magkaroon ng ganung pulong sa Dios, apply sa praktisan ng tayo ni Bus Ginoo diha. Kanya balik ra nako. Mani mo kakog time sa Ginoo, balik ra. Okay na nang dako ni mo time sa Ginoo. Bastante na. Dili na kaana magkuan, itan-aw na kuan taas-taas social media. Then nahitabo nga balik kayong pagkabugata ng adlaw. Lahi man ang ato ang pagsukol ni Satanas. Inana atong pagsukol. Kung inana atong pagsukol, manang anang adlaw sige tang pildi. Walay victory anang adlaw. Ang imora nasabtan ang Kristiyanon victorious. Pero parte nagpag-apply na diha ta nga pildi. Dinhi magbutas pag-apply mga sagabak na dinitas pag-apply dinhi ta mga lukapa. Pero makadugtas pulong sa Dios, madunggan nato masabtan nga nato victorious. Kristiyanon victorious. Mao ginatong nadunggan. Pero sa pag-apply na mubalabag si Satanas sa diyang mo-apply na ka. Apan ang nakanindot muna ingon, there is no victory if there is no battle. Battle man unta na. Pero wa man nimo dauga ang maong battle. Ikaw manuoy ka papili sa maong battle. Ngano man si Job nakadaog sa maong battle. Si Job huba nga naisakit. Ngano man nakadaog siya sa maong battle sa iyang balatian. Kay masinugtanon siya sa Ginoo. Grabe yung pagsugot, murag karniro. Murag karniro yung pagsugot. Kaya kung murag pa siya kanding, pareho sa siyang asawa na kanding. Pero lahi si Job, ning sugot siya ng murag karniro. So, iduble ang blessing ni Lord sa iyang kinabuhi. Kaya ang tao dahil masinugtanon sa Diyos, puno siya sa protection sa Diyos. So, dili mausik ang iyang mga panalangin. From the start, murag pakaingon kas kinabuhi ni Job, pirtig pakausika ang mga panalangin. Kay gihurot o kawala mga anak niya, mga hayupan, tanan niyang kabtangan hurot o kawala. Murag makayang kasimunaw na parting pakausika. Pero kabalo ba ka, gibuhat ni Job, parang mabalik tong mga nangausik, nangawala. Lord, masinugtanon ko nimo. Sama ko sa karniro musugot nimo. Gibalik sa Dios ang protection sa mga panalangin o mas grabe pa o mas labaw pas una niya mga panalangin. Tiyaw mo na ang iyang mga anak mas gwapa pa kaysa una niyang mga kaanakan atong tulog. So kung masinugtanan lang gud sa Dios ng murag karniro dili murag kanding atong magpabugnot pa dayon mo ko'y makauna mo dalagan po mo pasahi ko sa iyaha po kinabuhi kay na kauna lisod nga mapildi nimo Satanas. Last nga pag-fight na to without fighting kanang i-apply nato ang self-control. Kanang self-control nga bunga sa Espiritu Santo igsuon, kung ma-apply ra nas tong kinabuhi, mo na siya fight without fighting. Why? Sa panahon gani nga dunay tao nga mubuyag nimo, onya makakontrol ka sa imuhang kasuko atong tawo nga nagbuyag, gi-apply nimo ang self-control, daog ka. Nakadaog kas emosyon. Mo na say fight without fighting. Ang imo rang gihimo wa ra ka ni tingog. Control man, self-control. So wa ra ka ni tingog, na tawo nga ni padlong nimo, ni buyag nimo, daog ka. Pero sa dihang na ni badlong nimo, ni buyag nimo, wa nimo kapugi ang imong self-control, ni sukli ka, balos ka niya, pildi ka.
mapildi ang Kristohanon. Kabantay ka ng mga tao nga na-apply niya ang self-control. Diba? I-bless siya sa Ginoo. Iayo siya kasabak sa mga tao. Apan nakapaubos siya, wag siya nitingo. Self-control na apply niya. Si Lord ang bahala sa iyang paginahanglan. Mao na siya kay kana diyang self-control igsoon, bunga na siya sa espiritu. Nga mo ni ang gibaliwala sa mga Kristohanon kanang self-control. Mura ni ang bunga sa espiritu nga sagad gibaliwala sa mga Kristohanon. Ang ilaha makik-fight sila through emotion nga dili sila pa-control. Mao masuko di gyud pa-control, walay self-control. Binoy anay gyud pulo nga walay control, murag train nga walay control. Wala mo kag ang truck na gani nga walay brake. Wala nay control ang truck. Disgrasya na sunahan. Inana ko ang ato ang sitwasyon sa atong pagpangalagad. Kung dili nato ma-apply ang bunga sa Espiritu Santo nga self-control, disgrasya ang atong pag-alagad. Disgrasya. Oh, patong dungro ni nga kasulay dahil sila disgrasya. Kaya ang katong tao nga ang driver sa maong truck, gipasakay sila, mga estudyante, gipasakay sila sa Pamplona, padulhog. Nga sa diyang daghan na estudyante dito sa ubos, ni para, ni honong ang maong truck, nga dulhogon kayo. Ni kagot ang brake. So, sakay itong mga daghang estudyante, 40 daw sila kabuo. Nag-istorya ng guru ni. Niingon tong tapad niya, nga kaubas driver, wala na ba ilang kusog ini? Ngayon tong driver, makusugan na ito rin. Ya, gadulhog igsoon, bali ng kusuga. Ya, likoon dahil unahan. Pag ana niya sprit daw, dili na muhawid ang brake. So, ang himo sa driver, kay pangpang man dito unahan, iyahang gibalik ning truck, gipabalik niya. Gadulhog man to, ang ulo, gipabalik niya dito, giliko niya ang mayo. Kung silang numroni, nangalupad sila, nangalabay sila dito katubhan, lagyo kayo guban ng palalabayan. Ibalik ang truck. Nga naman, walay preno. Inana ang self-control kung dili na wala ka makakontrol. Ano bang dili ma-apply self-control, walay preno? Daghang maapektahan dito sa unahan. Ya, daghang mga disgrasya. Gisinan ka yung wala pa'y kusog, anak. Kusay pakusgan rin nato itong kasuko. Hunat gitag suko yun. Hunat gitag kasina. Hunat gitag, di kita kontrol. Hunat kita sa kaibog, sa kalibutan. Hunat kita kasilos. Hunat tanan. Puros emosyon ka hunat. Pag sulay o break, di na magkapungan ng emosyon. Disgrasya, wala ang ampo, wala ang basag. Kasulay ka na, ikaw ako nagkasulay. Kaya wala na ito na-apply ang self-control. Ang self-control di ay nabunga sa Espiritu Santo. Kung imo na yung i-apply, daw sama na ni surrender ka sa Ginoo, kay naa kay mga butang nga dili makontrol nimo. Kaning self-control kung imo ning apply, mao ning meaning niya, hulugan niya nga ang Dios ang imong gitugutan sa mga dili makontrol nimo. Muna mo gamit ta sa bunga sa Espiritu Santo nga self-control para nga ang Dios ang mo control nato. Kay kung dili ta maka self-control, dili na to ma-apply ang self-control, si Satanas ang mo control nimo nako. Duha ra gyud ang makontrol ra ba? Sa diha makik-away ta everyday sa tong kinabuhi, sa tong mga emosyon. Kung makapugong ka, kontrolon ka sa Ginoo. No? Kung makapugong ka, kontrolon na yung ka sa Ginoo. Nga ay bis imong kasuko, gibrikan din nimo ang imong kalagot, imong kasilos, imo na yung gibrikan, naan pulong sa Dios. Break. Kontrolon ka sa Ginoo, kay di makakontrol na. Siya ang makik-fight sa imuhang dili makontrol nga emosyon. But ngano nga ang mga Kristohanon napildi may gyud ani napita. Kay samtang nagpadayon og uros-uros ang ilang emosyon,
wala nila maprinuhi. Walay break. Naay mo action o break, dili niya breakan. Labi na sa mga batanon. Breakan tang reverend man, wala sa uyab-uyab. Breakan butang pastor. Sa mas unahan ng ministry. Kita pa break. Hanoy gyud kayo ang ato ang pagdagan sa atong emosyon. Unya, sa unahan nalipay ka. Ang pangutana sa unahan nalipay ba ka sa diyawan yung kapliki. Ala, luha nimo. Ubag mong mata, tibok adlaw. Na, mo na say kumpletong senaryo sa katao nga walay self-control, dili makapuon. Hasta maapil pa niya ang Ginoo biya. Lahi may mo kontrol niya ang emosyon. Muna nga how to fight without fighting. Una, praising to God. Kaduha, pagmasinugtan. Submit to God. Ikatulo, self-control. Kaning tulo, dili ikaw ang nakikaway ini. Dili ikaw. Si Lord ang bahala aning pakikawaya. Through prayer. Muna karong gabi igsoon, battle ugma gira naman yun eh. Kadadlaw na may gira. Karong gabi, fight with a good fight. Nahalang karong gabi makaampo kay ning abot sa iyong panimalay. Kanang ini katulog nimo di pa ka matulog. I-apply nga makontrol nimo ang social media o ayaw kontrola ang imong ampo. Nabalit at atua. Mas gikontrol na to ang ampo sa magabi ug maswa nato kontrola ang social media. Na, pamantay ka na. Nga ang atong ampo gitagalan ra gamay kayo. 10 minutes, it's okay. Pag human social media abot nga kalawra. Human rug simba. Na kana mapulungan karon nga nabati. Ini ato ni social media unya magampo nimo. Diha na na. Magbutang na guilty sa ato ang pagpangalagan sa Ginoo. Kung hindi na ito ma-apply, abot yung kalalaw na alas 12 na mong prayer 10 minutes. Fight pa ba na? Yan mag-ampo, Lord, tagay ko good health. Tagay ko may panglawas, Lord. Sigurado nyo kayo nga, tubangon na sa Ginoo. Nga, mga itag panglawas, ikaw rin po ikaw nagdaot sa imong lawas. May unta ng imong gi-overtimean o pang Ginoo. Kay bisan pag mag-overtime ka na, tagaan kag pusog sa Ginoo. Kay may mga gi-overtimean, wali. Mga Christian song, nag-overtime ka, abot kag alas 12 alauna. Ang atong gi-overtimean rabasagad, way kalabutan sa Panginoon. Yan din magamputan, Lord, tagay may good health. Good health. Pero ang atong gibuhat, dili makaayo sa atong lawas. Kay dili pagod Panginoon nga tuwang sagad nga gitanaw. Last atong time sa prayer, 10 minutes, unya atong gitanaw diha, perte na pagkadakuha atong time. Na, kumusta ang atong paging-away? Muna anang adlaw, perting bati ang mong adlaw. Walay lahay ang mong adlaw. Kung muna, inani ang style sa atong pagpangalaga sa Ginoo. Wa gyud. Lisod kang malipay sa imong Kristiyano. Lisod nga makalahutay sa mga problema kung sulay lisod. Gagmay ra bingkil ang mga klase Kristiyano pahanay na sa pangalaga. Gagmay ra. No? Samot nagdaanan na tayo ng ginabuhian walihan tag Miyerkules ug Domingo, dali kaya mong luod. Di ka kontrol sa emosyon, nalura. Dali kayo masakitan. Kung naanan na sa kinabuhian, kunya di na ginagawiyaan. Hala. Tagaan mo tao freedom sa Ginoo, pero himuan ang freedom sa Ginoo nga dili ka mahimulan niya. Kaya masinong tuutan set free na ko.
dili na bitaw pa ni magapos bisan pa og maglahutay mo ini. Mao na ato ang pangalagad sa Ginoo, dili ta mudaog sa atong gaway everyday sa battle. Munang kinahanglan mawin nato ni nga battle everyday. So through prayer ato ang paghiharong sa tanas nining kagabion na ma-apply nato ang self-control pagka masinugtanon sa Dios ug man ang pagkamadayon sa Dios. Magamputa. Ginong Dios nga magkamustanan among ila nga ikaw ang Dios ang tinubdan sa tanang instruction, advice among kinabuhi and how to win the fight without fighting. Pinagi sa among kaugalingon nga katakos o kahibalo. But simply ang mga instruction ni mo Lord nga mong nadungog karon. Apan bisag simple kining mga instruksyon na pero muni ang pinakalisod nga buhaton sagad sa mga Kristohanon. Ilabi na ginagitawag og pagdayo. Sagad kadjutra sadyang mawalihan kami ma-apply dayon apan Lord dunay usahay nga abot og kasimana o kabulan wala na baliwala na namo ang pagday pag-awit munang Lord among giampo nga matag usa karon nga niya karon imo kami Ginoo hatagan og kasing-kasing nga madinayikon o amo kining batukan ang amo Ginoong kakapoy sa among kalawasan na mo hinungdan na dili kami makadayeg mapugnan ang pagkamadaygon tungod sa among kaduka munang among Dios nga labing gamanan among usab nga giampo nga ang among pagka masinugtanon kanimo mahisama sa usak karniro o dili sama sa usa ka kanding nga sa dihang birahon kami manukag Ginoo nga sadyang tagaan kami freedom mag-una pod Hinoon o dili papugong sa amuang mga emosyon. Manang Lord pasayloa kami kay mao kini ang sagad namo nga nabuhat sa among pag-alagad kanimo. Mao ni ang sagad namong gi-apply sa among pagkakristohanon. Which is dili ni siya mao'y pamaagi nimo nga makadaog kami sa lingla ni Satanas. Instead among ma-apply Ginoo ang self-control nga mapugna namo ang among Ginoong emosyon pinagi sa self-control nga bunga sa imong walang espiritu nga imong gibutang sa matag usa kanamo. Nasayod ko Dios nga matag usa kanamo imong yung gibutangan ining mao nga kasa o bunga sa Espiritu Santo. Pero ang problema lang namo tungod kay wala namo na develop, wala namo na cultivate ang pag-apply ni self-control o mas among gipasagdaan ang among emosyon nga modamage sa unahan ug daghan kayong mga pagbati nga madamage sa unahan Lord. Munang sa among mga pagkaluuran, pagkadali kayong masakitan, pagkadali kayong mudistansya sadyang makadungog kaming pagbadlong mo ni among sagad Ginoo nga gi-struggle sa among pag-alagad kanimo. So Lord among pag-ampo nga niining tibok diri si family ma-apply gayud ang self-control kay ang self-control mao ni ang pag-surrender sa imong tubangan ug mao'y pagtugyan kanimo aron nga ikaw na mo control sa among mga emosyon. Apan kung dili kami maka-apply sa self-control daw samag nagtugyan kami sa among kaugalingon ngadto kang Satanas nga mao'y mo control sa among mga kinabuhi. Lord dili ka na mo'y pamaagi nimo nga murag Satanas sino ang among pagkontrolon sa among pag-alagad kanimo sa among mga kinaiya ug emosyon. But Lord, nangalagad kami kanimo ug nga kanunay kami nga nakadungog sa imong mensahe. Lord, murag usahay baliwala ra namo. Duna kami kinaiya nga murag baliwala ra namo ang imong mga mensahe. Lord, kung asa mang dapita kami adunay sipyat ug adunay pagpakabaya sa mga pulong nga among nadungog. Lord, among pag-ampo Ginoo, katagi kami sa imong grasya nga mawang kabag-uhan nga moabot sa among kinabuhi Ginoo. Grasya nga dili pinagis kaugalingon namong paningkamot pagbag-ubag-o kundi grasya kini nga gikan sa imuha Ginoo nga imong ipakunsad sa matag usa ug tungod ining maong grasya nga imong naghingapin nga gisgutan karon mao kini ang magbag-o
sa amo ang pagpadayon pagpangalagad kanimo. Nga samtang maghulat kami kanimo o Dios, dili mahitabo ang kinaiya sa 5 kadanghag nga babae. Hinuon sa among pagpaabot sa imong pagbalik, mahitabo nga mahisama kami 5 ka maalamong dalaga nga nagatigom gayud o lana sa ilang mga suga. Lord, I pray Ginoo sa mga Kristohanon karong panahon, dili lang sa JDC family. Kung kay daghan kayo mga nahubsan karon og lana Ginoo sa ilang pagpangalagad tungod ining mga pag-fight sa mga Kristohanon nga dili mao ang ilang gi-fight. Ang ilang kontra instead sa Satanas ilang kontra, ang tao mo ilang gikontra. Instead na Satanas among harongon, ang Dios na noon, ikaw na noon Lord, ang amo ang ipakig-awayan. Munang Lord God, ang pag-ampo Ginoo nga sa tanang mga Kristohanon karon sa tibuok kalibutan. Adunay reinforcement Ginoo, ay imong balang espiritu o imong mga balaang anghel Ginoo mag-rescue sa mga tao o kami nga sama niini ma-rescue kami Lord God sa maong mga kinaiya nga dili madaugon sa matag adlaw, because every day is a battle Lord God. There is no victory if there is no battle Ginoo. Munang Lord, kanunay mga dunay gira kada adlaw ang pag-ampo Dios nga kanunay kaming madaugon Ginoo through this instruction, through this 3 ka pamaagi nga usaha na mo pag-fight without fighting, through praising, through submission, through self-control. Mao kini ang pag-ampo Dios. Silyuhi kini mapulunga sa among kasing-kasing una-una nga di kini mo labay kawang sa among pagpanguli o Dios. Mag-unido kini sa among kasing-kasing ug mao kini magtukmod kanamo ngadto sa pagbuhat sa imuhang mga kabubuton o Dios. Dalaygon ka, imo ang tanang pasilungog. In Jesus Christ we pray. Amen.